Layas. Layas karon na yun. Ay, dili mo man ako mapasaylo. Wa kay pasaylo nga mapaabot diri ka nako. Wa ka mabasayon nga akong giantos ang tanan dito sa Saudi Arabia. Ang tumang kainit ug ang grabing kamingaw. Akong giantos. Apan wa mo ay kinihatagig bili. An pasaylo ako. Dili ako makapasaylo kanimo. Usa layas karon dayon dinhi sa akong panipalay. Ay, pasaylo ako. O tinuod, nahimo kong karelasyon si Junjun. Apan, nahimo lang to nako. Sa tumang kabingaw ko kanimo. Ayaw ko hatagig rason niya na. Ang akong gusto nga mulayas ka karon na yun. Busa layas. Ay, hindi lagi ko mulayas. Layas. Di lagi ko mulayasan. Layas. Di lagi ko mulayas. Nga nung di makamulayas? Mo ko'y plete. Ay,